Kung siyang hugasan. Ay tulo ka patatas. Kung hugasan. Ako'y hugas pero dagko ka ba? Para dagko siya pero puno pa siya og hindi siya pareha itong mandaan na itong tinadtad na daan kay dakni kay hindi pa hugasan pero tag 70 pesos ang kilo. Tulog mo sa igo. Puso mo sa igo. Guys, napuno na. Butangan na akong tubig. Mga wala pa siya kaabot. Ug tunga sa kaldero. Mga papasubuan pa pero kabus tunga. Kabukala na ako siya. Yes, ito na itak. Ito. Patatas. Kabukala na siya hantod. Maluto. Mana na kung tad-tad-tanan ako na yung pito niya pero hugasan sa namo. Hugasan dayon i-freeze sa namo. Additional pito.